Anak ko yun, matulog ka na katastan? Kunaw. Pa! Ano deta? Oh, magbasa mo. Hawaiian hose. Mm. Dapat ito na eh. Pa! Dapat batok dita. Thank you kini Ma'am Hernani. De sauce ko. Ne. Jay, anay bagamong kini Ma'am Hernani? Thank you, Tita Hernani. Kita mo. Ne, pang dungdungo. Dane. Perme ne. Talo lang na oras ka story. Taloras. Kaya po, so nga, thank you very much apo. Di kita followers nga mang dungdungo kini Uncle Isaac vlog. Tangkay nga mabinsa-binsar uno may bagalat tati tungkal may sa kada kayo ta ure man material uno suporta nga mental ka yamanak launa apo ko permi man ni bur ka man lukada man dara mama ito ay nampay Bye. dara man Vijay Kaanpay. ampay dito kulay blue dara manak di kwan dito kulay yellow for the first time dito yun unbox apo unay no yan host pack tirahan taman kasama mo kaya ito Nakulog ka tayo, display mo. display kurkaang Display mo, di-box na. display ko to box na po. Okay. For the first time, ano nga taong ko, TX16 kilobuan. Toy. O yan. O yan, hose ka kulay yellow. Po. Regalo, apo. Po! Kurka ah. Testing lang. Ta Emma, ang utang pay. Apo. Kasi gayam na eh. Nabango. Nabango eh. Nabango yan. Gusto nga rin naangon Ano sa mata? Naangon yung nabsog kayo. Huwag kami na. Uy. No. Ano natin reaction mo? Wala pa ka naman. Ano natin? Apa kita mo? Ngayon mas. Guru ka. Di mo pinanana mo. Asang terero na, danats na. Oh, kita mo. Guru ka. Sama? Masarap. Agmet na yan. Hindi masarap. Ang pagod na yan. Pau? Dito yan. May ito. Masarap. Masarap. Dinangon. Kulang may sala. Ano? Kaso na may sa ulo. Himas o. Hatiin. Kurka mo na. Idulin ko dito. Ibistik to man na yun. Apo. Apo na ignorante na yan. Makakaman ti Hawaiian hose ang kulay yellow. Ura. Kinagat mo. Makaramdaman ka. Oo dyan. Kulang itay may sala. Amo sa mga magbilangan. Eh. Nakaramang kalakastan yung mga magbilangan. Ang sugay dam siya kuno deta. Kaya tipela ka. Hindi mo so. Thank you, auntie.